Ay mga katiktik, mulargan na po bisa para sa Surigao at tumisa akong igsuon nga Lola Maria kay mag-vlog na po mi dito. Padong na may San Fran. Kating talaga. Sa San Fran na po, maabot na mo, naog na po niya, pasakay na po niya, tandag. Ano naman si Lola Maria? Katiktik ni anami sa Trento. Unong kada terminal mo, unong man 15 minutos. Nagkaong-kaon sa paring Chicharon. Ay mga katiktik na anak ko San Fran. Lakay nagawa na po ni para tandag. Ay mga katiktik na kaon sa kukurin samtang napaabot kami sa kyanan. Hindi ko mag-picture lang. Ako sa kong vlog niya. Ako si Wako. Lang. Nice meeting you lang. Thank you lang. Tatay mo lang eh. Ha? Karke ka. Sige, 1, 2, 3. Isa pa. 1, 2, 3. Oy, titi. Ano sa video ko? Ano sa video? 1, 2, 3. 1, 2, 3. Okay kayo, go. Tara. Customer. Sikat na magkakaroon sa TikTok. Bakit amo rin trabaho na ako pagtanaw. Ay mga katiktik ni anami tandag. Sakay na po mi padong dito sa moang lugar og bao-bao. Katiktik din abot nami hindi nami padoro ila Lola Maria. Wa man namiliti man. Dali ka ba nihapon ta kay dali na nihapon si Tamay. Di. Hi.
Ah, si Lola Maria. Gapon sa kwarto. Gapon sa mama. Agre. Mga tagiktik! Naya ko kang tinayayin. Mga tagiktik! Magarplagiktik. Nakabalik na pud mi. Ha? Nakabalik na pud mi. Oo. Umang paghapon anay ka mo. Oo, mangaon mi karon. Dito. Habang si lola mo. Ana dire. Tara. Magarplagiktik. Nara. Hello mga katiktik. Mga tagiktik. Nalipay ka karon. Namin abot. Nalipay ka karon. Umay kaduyog na nido. Dayon yo kadugay nag-cutting. Ha? Nagkating-kating masakitan ni ako labot. Motor ka ba? Dili bachelor. Bachelor gikas tagom. Unya pag-abot sa sinasilin at tupay sa kadakiling. Diin. Dito sa baryo. Ay. Hinday, tagsa. Panguli naman si panguli. Na kami. Kamu. Ha? Dili ba? Umay kasulti ni Muzari naman imo ang kanang pinakakusgan nga igsuon. Oo naman. Umay kasulti mo nalipay ka waya. Ay nagbuwa ka pa uli. Ha? Nalipay. Kay ko niya malipay, laro ko kuno sa pag-uli, ingkod diri. Ingkod diri ba? Ingkod diri istoryahay ka mo. Ingkod. Kuya mo lang. Ano pag kanang pangaon sa mo niya ra mo pag istorya pangaon sa mo. Ini mga igsoon nga bago magkita pa bago pa mga kita. Nya mo doon ako mo dito. Mo doon sa bukatatay. Pero di pa silom sa liwas na. No? Liwas na sa kuana mo. Basta kay liwas na lagi. Unya. Nagpagawa pa ka unta. Kay makita ka mo si Inse kay gwapa si Zah. Uman lipstick ang takaw. Nako. Polbusan. Lang anay gihatag sa Ate Marites. Naigihatag si Marites sa imo, si Mama Marites sa itaghatag. Ha? Si Mama Marites sa itagpadaya ni Mama Marites sa imo, taghatag. Ang naghatag sa imo at supabid. Oo. Nagtig-ting-ting sa anay. Oo. Oo naman. Ay, duway. Duway? Ako tumay mo. Ikaw. Danduway lamang kay taguan raw di mahurot. Ha. Danduway lamang kay taguan raw di mahurot. Lapadra. Gimingaw na biyak si Ate Marites sa Ayala. Lang ah. Gimingaw na kuno si Mama Marites sa imo. Oo. Na kumusta si Mama Marites? Mama Marites, gimingaw sab ko sa imo tungod sa kuan ba? Oo, Mama Rites, taglingaw isang ako sa imo, tungod sa imo, supabig na ako taghigdaan. Naghatag sa gazon si Zanang Panditson sa birthday nimo 4,000. Oo. Naghatag sila ng Panditson 4,000. Oo, 4,000, salamat. Ano na nga. Ang Ginoo na magbalos di mo, Ma'am Marites. Tagaan ka kanunay ba yung panglawas? Tagaagaw kanunay sa maayong panglawas. O lumabo ang lawas. Taas ka na po eh. Ang kapoy ka sa biyahe la. Sakit na ako labot. Huwag lumingkod. Pag siya, pag magbiyahe siya, lagi sa tingala. Ikaw, kung magbiyahe ka mo sa hilid, dili manakit ng imo lubot. Ha? Kung mabiyahe ka mo sa hilid, di ba mamanakit ng imo lubot? May maot ko kay, oy, Man. di kami sa Davao kay pantagaan man lagi may okay nga sapatos na nga ignorante man lagi mi. Di di sapatos ni tanan. Di medyas pa di sapatos. Uy, pag-abot sa Hindi bus. may naghatag. Si Roselyn, pag-abot sa bus, katubang ng sapatos.
Ingon lang siya, hubuay niya ako sapatos kay paso. Ako sa tarawa pa ko maghubo. Di maanot kay kanin di tamaan og sapatos. Ko kaluoy try ni mga ignorante. Basta may muot ko. Basta way may among mga sinilas. Pag naog na sab na mo sa bus, nagsuot na sab kami ng sapatos, wa na may magbidyas. Mara ka daw anong yung gaya yung ko nga. Yung si mama, di na ta magsapatos kay una nakapasok. Pasaigang. Igang na rin siya nga. Ingon, oh, yain naman to, di mo sapatos. Daw naman. Ba, yan na. Hain ba? Kay, magjaging ta. Sa, ha? Ano sa patos sa Sapatos, good sa mga okay-okay, good nga. Alam, good po Ano nga. binabati? Oo, binabad eh. Uno daw ni mo, sapatos, high heel. Flat. Kayo high heel kung tato. Ha? O high heel kung ta. Nabili sapatos sa inyo. Kanang taas tikod. Dili ako kay mapuklid ako. Aboy kapilian ko hiluan. Sa angit. Na? Mga katik-tik, tigsim na po daw kuno may mag-chat ani si Jakay mao pa man daw kuno ang makita. Uy, Mag-idom-idom na sa kabinan tanduay kay dakan maabtikan pag sulti. aray. Ya, pala naman man sin-sin, bertik na siya. Amoy katawan sa Ina daw lang, wata ni dayon, sa yung bation. Na, sige, pangutaan na. Di ka mo Lagi. din O di ako mo kanhe. Lagi man ang tanak ni Jum kay musakan kini pa utang si Uy, Maria. papiti. Huwag kinilig si mama papiti. Kung dili mo ang tanak kami magkanhe kaya ay kwarta kay sildo 25 pabayaan niya unsa pa man ron. Uno man kao. Ano may bation? Umay pation mo. Abi good iya kwarta na magkanhe kay magkaabot mo sa tatin hinga na milite man. Ha? Magkaabot mo diri kung way kwarta nga unsa may ipilite. Ikijuran ka sa truck. Ay, amoy batiyo ni mo. No may bation ni mo. Tagpatay na kapag iya magkakaw sinduhian 20. Karon pa man 25. Sa Sa bation niya laban, sa Ang bation. sauna ba na ng mga buyan? Oo. Oh, sauna mga buyan. Basta binuyan niya, nakagipambayad na. Mardaw nga ni kay tagpautang ako ni si Aying ni Mirasol. Kay nagdawat man ni sa bukbuk. 100,000. Uy, ikaw na isam. Oo naman ako. Nagtingaya ako kay Igor makuragtanaw dito karon silin. Ya naman yung kong kalaw ko na jabo. Ya, kay mula ko makobra ako si Belita. Nabaslan. Nga ba? Kasi ninit lang sa... Pangutan alam kung unsay bation niya kung wata na dayon. Unsa may mabation kunya kita kami manganhi. Ha? Unsa may mabation kunya kita kami mo dayon. Kani yay akalipay. Na, amo ka. Na, kahapon na pangutana. Di magkwartaan ako todo ang ako man pakikita dito. Ay, ikaw. Mga tagintik. Yay. Umang kita tag-udyok mo ni mo imong tag, uy, Uy! tagpuga pa man. Ha? Imo pa manapit man nimo ipuga ang baso. Amo gani. Ay, kuyang pa man. Uy! Kaya na siya tuula dito nga. Hinlabian, basin makaihi. Kasi pagtrapo na siya ko na. Bahala na makaihi, basta ka renola. Da, ulawan. O si Bibi pa, ulawan. Uy, ulawan na may iwan ito niyo mo. Uy, Pero ay, Udo man. magado na kayo. Basta makaihi ko. Tanong ito, huwag ito libat man ka. Libat naman ka. Dari mo tagay! Nalibat na daw ka? Nag-ingon si imo hindi. Nagkakita sila. Ako man ako, imo na. Kanang ingon si Roselyn, nalibat na daw kuno ka. Malibat na ako makainom. Umay pagkalibat. Sino naglam na libat? Si Roselyn. Roselyn. Mayujag. Kumadal, siya na Kuya siya man si Saroy. Sa Roya. Saryo ba? Uy, kadugay na ng amin. Kay? Libat.
Uy. Di, pagpananawang ko ni Roselyn, amor ko nalibat kay Zari ra diri ang baso, zadto man imo pananaw kay NC. Muna yung Roselyn ko man, daw na mura man nalibat. Mura ba? Mura og pula-pula na rabag tapay. Mayudan. Aray, sinahin mo makaihi ka na. Sa sa bahay mo makakita ng tawil. Dawel. Dili kasi ito yung natapos. Jawasin mo kay na. Diri. Ay, di na ko din. Ato, pag-inom ninyo sa talaingon ba? Oh. Pag uli niya, pag luko, si Rusto Manak Bata, o si Roy Roy, dugyo man suga. Yung si Atihiri na Tinoy, pamay mo. Inom kung patay na ang gayay. Unsay gaya, may lagot ng gaya. Yak na kapuslanan. Mintras mo inom pa, mintras ang gamot pa ang gayay. Ha? Mintras na apay gamot sa gayay, mo inom pa. Amo gani, mintras daw gamot pa mga takik-tik sa gayay, mo inom pa. Amo. Yeah, mainom pa daw. Hee. Oh! Tatokan. Ay, pagsangit. Umad-umbagan, puya-puya naman ang tapay. Kuman daw, napahir din Nakainom naman. Bagan lo, ang muta ang dinagas. Umang ko ro nag-awas madumuta. Pahir ito siya gani kuan. Ang muta ko ro nag-awas. Ang madapit na doon. Lulugwa dan uto. Kagara, karami mo kung makainom ka. Uman daw ang gara naman. Nangadi mo magkakaw dito ng uto. Inday ulo dong kung makainom, mulugwa ba ng uto? Pangit. Ano sa daw? Kuman yung nag-aaso man isi. Di ka, sagsugba siguro. Ay, pagsangit. Dito, gara naman taro kung makainom ka. Uon sa mana. Amo, mulugwa dan mga komedya. Mao ba? Oo. Katawa din kay Tom, yung siyang unoy mulugwa. Ya man makag-ihaw ng karabaw. Jaon. Baka. Daan. Kuha na mo'y tagpalit nila. Barato yun na ako na. Barato yun di ay baka. Nabali. Lagi. Ano baka? Bratong kabaw. Sa Butuan, ang karabaw, ang baka mo'y mahal, ang kabaw mo'y barato. Dere bali. Damoy ako ba daya ba ako manapanit? Ha? Way panit. Ya, daing na bangki. Unsa man katamay pila na makakilo? Na. Na mo po ikan sini. Dahil sa ako. Tunga na sa ako din. Basin ini mo madaog. Sige na ng baso kay ako magsugbok ko nino ko ron. Kay kainunon ako man maghuyat-huyat mo rin sa bilita. Dito sa naroon lang. Ipahuway isab jaw ka imo sa mailab. Imo man ilargo paglabok. O doon mabada. Kaan ba pahuway tigsing-tigsim. Butukan ta kung hinay-hinadon. Mga turubabo mo sa menteryo na. Mga tulad ka sa menteryo. Itagaan na kag number kamo daog. Ha? Mga tulad ka sa menteryo sa Domingo. Itagaan na kag number ka dihay mga piso pang-ukap ninyo. Maura man ito ng bera o katong unsa pa ng katong kuan? Scam. Daga nagit pabahinan. Bauta siya. Maayo ra nga na-scam doon do kaya rabang ko bisang piso. Kaya di na ko'y labo. Mga tuta sa Domingo sa menteryo. Mag-unuman ta. Na.
Nakalimot na mo dyan ka sa imo ba na mamisita na gud ta dito po kay ni amang ko. Dito naman tagikan. Nagankaroon kay uli naman sa ko kada pag-ari bisita sad. Unya magsapatos tanan daw ta. Magpauno. Magsapatos sa inyo si Roger og tatay. Paso. Di man kay baso kay ya naman imo sapatos kay imo naman taghatag. Magsigilas na ako. Nadili man daw ko no. Balintungon daw ko nung magsinilas. Tiklaob. Ibalintong daw ko no sa mga kalag o magsinilas. Ha? Ibalintong sa kalag ba? Patiran. Kaya kinanglan sapatos daw. Namula naman. Pwede ba sapatos pero kapaso? Di ko pag abot doon sa menteryo, magkuangkod imo ko sa hugason ng maglingkod-lingkod na dito. Pagkabot sa meteryo, huboon, kapaso. Uma man yan yung sapatos sa paso man. O no? Bots? Una man mo dyan nga sapatos nga paso man bots. Kanang intiro ari diri kotong. Sirado gade, seot. Mao di ay pasok kay si Utman. Dili di medyas ang good me. Ayaw pag medyas, kung ano magmedyas lang kita, gisakigan. Di na kadligyekan. Amo, Kay mo, ang bitong medyas kay ako ibutang sa bomba. adaw. May rabag na. May rabag na. Naapa di ang medyas. May bidya. Lagi ambi ba kaya ako pangaduong kay John Amo bomba daw ibuhangin mo agas kung di way medyas. Oo. Sayaon man. Kaya may may na pa medyas. Yan ni mo ihatag kang tilik ang medyas. Dato nga ni apel sa sapatos. Nga man, di magka mabayad. Mabalibad, di mo magkagnaa pa. Si JJ tuloy naghatag. Yan ba kay Bayo? Hubog ka ba nila? Kaysa man ito na buang stilik. Dili sa luha. Luha. Sa kabizoy. Kabizoy. Kinsa may tilik, haman ito dapat naka Amoy pinakagwapa anak ni William si Dili. Amoy pinakagwapa. lain to swil masad. Lahi. Nahamas tilik ron. Naminyo na. Basta pa. O di wala pa madaga. Di nagita pa. Sari may sapatos. Ano na? Di ara. O ano ba ito? Sapatos ni mo ba sa interior. Kaplum-plum. Di ba ito kulabo? Kaplum-plum ba ito? Singod ini ang sapatos ni mo sirado din eh. Ingana, ingana. Paksi-paksi. Ingana. Di, pwede man hiraman na ito ang plong-plong kay magsapatos bang kuno. Di ako. Kay kuha na dato-dato makatilig. Ay pwede man ka, pwede raman eh. Kana kay Clatsius man. Pwede man, ay gamay man. Dili na init kay hungaw man. Oo, ini. Pwede man. Dito man doon. Plat. Kinsa man eh. Nagkarosin ko na binatag sa ano. Wala yun, di sapatos lagi may papanguli. Imo na. Gihatag na ko din eh. Di sapatos na lagi may gikan sa Davao kaya nangaigno lagi may sapatos kay sukat-sukat do ugod ko man ka sapatos. Ha. Oo, tinuod man gyud nga. Sa una gyud wa gyud mi. Unsa man po to sa una wa man gyud mi makasapatos ug sa bitaw ni ako tiil bikad. Ha? Ngano man po sa una nga wa man jud may sapatos. Way gani mga sinilas na mo. Manaw Aw na ba tay sinilas? Atong ka matuluki. Toothbrush sinuon sa una. Ha? Ako sa unang ipon di na ma Day and toothbrush sa unay panhatag ka namang biyabas. insane. Gani. Di na matako man anak ko sa una kuan ba katungod sa kabagas kay luko ya may gani toothbrush ko ma toothbrush siya may toothbrush balik ja. Daga na kana ko dito sa tutok nawan. Pag singod pa nako, kay kili dos purgada sa kabaga. Kay di naman matako man ako lips. Pero may masingod. Ang sa kabaga, ang pito ni si mama nga. O man kita to sa una ya may gazon amo sapatos ug sa bitaw ni ako tiil bikad. Kana bang ana.
Bikad. O man sa pagkinta, di man jud minyo Kami palitan sa sapatos. una, ako rin magpalit ako amo sapatos. Barato raman. Kinanarbaho man ka kami ba gagmay pa mi ba wa jud mi sukat. Sige, may katawa ko kaya gusto na natin mga high heel ba kay. Pamahid ng imo ihi. Dawi aredola. Uy, Rumpok naman. Kaya mo makaihi usa. arinola pa ko kumbugtukan ko ng tuyog, ha, sa laingon. Nagustuhan ka na unsa man na ito. Aw. Silin. Nangiyang mga bata, naku. Ako na. Naku na, iya man. Naku, tekap-kap na ako si mama. Naku, ini yung dito si mama. Kuhaan ako. Kadali na niya magsigo din ito alya. Dapat man sa piling, ma'am sa piling na. Lucia tiling. Si may nakaihi. Ingon na siya tiling, sigon. Kaya na man si Boy makadungog. Oo, Lucia tiling. Si may nakaihi, lugo. Kaadlawon pa siya yung si Intawon, naglaban na. Pati mga toolbox, puro ihi. O man kayong tanga. Nakakabiti ko yung sa sinso, puro ihi. Nga naman. Nagbanaw lagi ang ihi kay dato. Kibali doon sa andanas, man nila ba yung kibali? Oo, sa una, sa Dato man una. sila sa ubos. Kuya man ako mga bata tili ng ihi, kaya di man yung mangihi, man baduyong ka ako dahil yung pinaihi. Dato. Oo naman kita nagdamgo ka, o naman. Kadali na ba natin niya makakuha ng tawil? Doon sa tili, siya pinakaihi. Ano sa apsi dyan sa sabak no? Pag-iinom siya ni Jan Utro, kada ko nabugon. Kayo man. Nahibuli kaya kasumpo ni Skatri. Siya ba nagsumbang sa imo ima, kadalikanan ko na matakaw. Oo, ang tabag nisa. Ang bayungan naman ko ako. Tapat ng inisulami siya. Ano ko ay ima. Kada ko din hinuon na suliran magpasulo yung mga bata. Oo naman kinta. Katawa ito, katawa. Nung kumit sa pagpasagad di mo, tigilin ni ka mama. Okay, palagyan. Di ba di man ka basta nag-inom nakaihihi man ka? Kainsi siguro to. Kainsi. Ino mo lagi sila gikan dito pag uli nila pagkadun na kayo. Agano. Kano saan? Kita na siya. Daan pa na balay to. Daan Kita na pa balay. siya natin. Oo, nakakita pa si Jack. Klaro pa. Kita pa. Klaro pa. Labon pa makakuha to alya kay nas. Labon pa magwarawara. Kung ano ito kanain na doon mo makakapay-kapay na saba. Handlo pa sa kaboy. Siguro masipag sa kaboy. Adlaw mo siya Kadali dato ni makakuha ng to alya kana hibayo na basa ko to na ikaw nakaihi. Nakahibayo basta ako na ikaw nakaihi na. Taga imong hawak ko sa katulog. At ikaw ako din kumagkain. Suka? Dito si Jack, ano ba niya ito nga basa ka mo? Kaya di ba dahil haligi? Na daw ilungag-lungag? Oo. Dito siya nagpa-ego. Pagpasigaw pa ako ng suga. Nagpukot. Yan naman to. Nga si mama. Yay ba sa rinula? Maganda ako ka rinula. Kuya. Kuya. Kita niya katawa man niya. Ano? Kadali hindi mo makakuha ng tuwalya pagpahid. Mga hands up ang danutas. Singon, umad to. Ay, mama. Tawa ko kay. Maput ko. Ano? Ano? Ito yung katawa nisa. Maput ko lagi si kay mga plato kita na dili. Ila. Makakilaya siya. Ipanguli din Janet, ipanguli. Yan. Matingaya ko lang kumatog imabuta ka. Oo, makailas siya sa ilang gamit. Makakilaya ko ng inyong mga kuan. Natin yung Mga organic bintana. ka din eh. Dili, Na lagi. Na mga una kintami. Haman si Ipizin. Pungut na lagi ko. Ma, pasag na ito mga tao kung to apas kapangdan, basta importante nga nakakauna ka. Ako sa ganyan. Hanapon ni Jan Waya. Suya ko lagi. Oh, hanapon man gud nako kay waya man. Hain si Plong. Makakita lagi siguro. Lagi sana siya. Nakaihi. Inali man ka buta-buta sa ilaman nila napit siya das magina motor. Kadelikado mo. Hapit ako no kadas magina motor nagtamok-tamo ka William. Arang na mo na hanap ganina yeng.
Kagad no. Arang namo na hinanap ka ina kay nalingaw man lagi mi dress kusina. Naghanap namin sa iya kay anak raman siya maghigdaan sa kuan sala. Nawaya man dito sa balkon wa. Dito wala siya natuyog sa imo katre. Dihi sa imo higdaanan. Hagok siya. Kuan na ni sa mata hubag na pagmata. Ingon na sursirin di unsa to ni magsulti? Laon ko na diin mangkaw. Mga sa dito na natuyog. Nung kumanya magkabaglaw na darak na tuyog mga bata. Nung may sinhanap ni Jo. Oh, Nung kumasin mo tabok na siya ka dito sa karsada. Mga gani. Hiligsan ko ng motor. Dili ka magbalhin-balhin na imong katuyog, tagkulbaan kami. Dili basta-basta ang amo kahadlok ganiha kay kuna apa ko sa kasing-kasing. Tagtabang. Kay arang namo nakahadlok kunain na si mama. Mao na imong huna-hunaon kung giunsa gyud ka namo pagmahal. Mao na kay isa ra go inahan. Og ni Dante pa, biyaan ang asawa, pwede biyaan ang asawa, ang inahan isa ra. Mao na nga importante gyud ka sa moa. Mo na nga dili ka kumatog ka diha sa imong daan sa imong rang kutson. Ikatong gihatag imong marites dili kay Ilang ako. ambot nga no hitago man ka dito sa kwarto ni Aing. Dili lang ko na. Mao ba dito ba Dito nakita? ba batuyog. Ha? Dito ako maghigdaay. Na sukat-sukat dito pa ko kikita ka naghigda ka dito. Kano sa Ano? Ganiha pa. Kaila. O lagi Adlaw. ganiha pa. Ingko testingan nga nato kay si Russell. Ingko nining hanapa si mama dito ila Alma, dito ila ni William. Ingko sulayan daw nako pag abris kwarto. Dadto naghagok. Ilang ako na diin mangkaw man. Mulo ni dato bag hilang siya na. Ha may lusa. Dawa na sa. Ya may lusa mo pasiksi ka way imulusa. Kana Lang ko na yar kalawa ko magkuang kay loko. Diin man ka ba? Lang dahil siya na ha si Janet. Over na sana. Over. Mga katik-tik. Nag-vlog na po mi sa akong igsuon. Kay nag-uba naman po mi. Maura tong among vlog. Og mapuhon vlog na po mi. Hantod nga. Manguli mi nga. Ano sa mahuman. Ang among vlog. Sige mi mag-vlog. Samtang ni apa ko di ari. Sige. Sa ikaw. Tingnan mo ra. Mga tagik-tik. Nag-vlog na isang kami kuman. Kay para ka mo maligaw. Ano pa may sumpay? Sumpati pa. Ano pa may sumpay? Salamat!